Gusto ko na lamang ang imong mga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masgamag. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan, permi kang saputon, imo kong pakasadon. Kamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masgamag. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan, naalang yung kunay mo yung kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban, baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masgamag. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan, saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan, kusukay kang mutagop di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon, wapa kay ka kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masgamag. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon, subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton, di ko makatulog ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo, mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak, bahalag maniguang bahalag mga paha. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masgamag. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masgamag. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition.
Drama Edition. Oo. Dinala ko ni Makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot na mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pantoma. Ayan na nga, tumataas na Bastos ang ka! yamats ko. Kasi lakla, maghapon, magdamag. Good morning, good afternoon, good evening. Unsa man mo na oras? Unsa man mo na oras? Unsa man mo oras na minaw karon mayong adlaw. Aniya na po ang inyong igala, ang inyong kauban, ang inyong giulatan. Nakahain ang sabi ng lasenggo sa amin. Ito po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Kana Char. una, pero ngayon May buntag, may kunto, may hapon, may gabi. na Di Buok, Mindanao! ng pantoma. Oh nako, Ano yan ang programa? Bawal ang politika. oh, Why politika? Poros lang ni pakatawa. kasi lakla. Pampagood vibes lang. Apo. Sa kagubot sa panahon. Kagubot ba? Pawala sa kaguol, pawala sa kalaay. Hello sa intanan diha. Sa mga naka-online, ato lang sa Bitok-Bitok University, katong magpa-shoutout. Kung gusto mo magpa-shoutout sa ako, kung asa man mo na minaw, igna lang kung asa mo dapitang pa-shoutout mo. Para sunod na ko ang mga programa, ahit na ko na siya i-shoutout. I-PM lang ko sa akong Facebook page, Bitok-Bitok University. Tibuok Mindanao, naminaw na to, Radyo Serbisyo 94.3 na Sipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Minom ng ser 97.1 Enchanted FM diha sa may Hinatuan. drinks ka na. Sa Mangagoy Bislig, Surigao del Sur. Ngayon ako'y matanda na. Og sa Tagbina, sa Barubo, hello sa intanan diha. Ayusay man nga programa, ayusay. Sa mga gwapuhay diha. Og sa mga gwapahay. Ako kasi lakla.
Siyempre, diapod sa 100.7 Metro FM. Sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte, Davao de Oro. Diya sa may Tagum City. Hello po sa inyong tanan diyahan. Lola 100.7 Tambuli Infinite Radio sa Kidapawan City. Ayan na nga Hello sa inyo na mga bossing. tumataas Sa Misamis Occidental, Partner Radio 94.9. Sa 97.1 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Alura. Hello po sa inyong tanan. Good morning! Good morning! Welcome sa programang Gugmang Giahak Live Comedy Drama kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie, Bitok-Bitok. Mayong adlaw, Idol Bernie Bitok-Bitok. O sa tanan ni Montig Paminaw. Itago na lang ko sa pangalang si Rosalie. Tana matagaan ko ninyo kahayag, Brother Bern, sa akong sitwasyon karon. Before ta mga tawa, mga higala, by the way, ang atong gugmang giahak, giatod ka na to sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Surantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar. Kung naapag ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP.
mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko Ashigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable ra sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Permashigo. Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kapila na ba mo nakadungog anang moingon nga taas man kog BP pero wala man ko'y gibati, okay raman ko. Ha? Ay, porya dumdum sa akong auntie. Sa akong auntie Inday, ang mopoy nagbantay sa akong ikaduhang anak kaniadto. Sa una, matag magpa-check kami, magpa-BP mi, aperting taas sa gid ang blood pressure. Ta medyo ligsi man to, lihukan man ito. Basko mo ito perminte, moingon man to siya nga, ay, taas ko BP pero wa man okay man ko, wa man ko gibati. Mo ginay perminte isulti sa kuha kay rumdong gyud niya. Okay raman ko, wa man ko gibati. Say mga pagkita idaran na tanong medyo in denial na taba kay ngano man. Kay base unyag natay sakit. Ato day una-unaon sus gasto na sad ipalit na lang nato nig bugas. Mga nanay, mga bossing, before ta magpadayon sa tong istorya, before ta mga tawa, istorya sa tag seryoso. Kabalo mo kanang taas galing inyong BP. Or kasagara ang tawag na hypertension. Kung namoy hypertension. Ayaw gyud mo pag muingon mo nga awa man ko'y gibati, okay raman ko. Ayaw gyud mo ana. Ngano man, unsa may pasabot ana, just in case lang wa mo nakabalo. Pag muingon man ka og high blood pressure, taas imong blood, meaning to say, burag grabe kayo ang pressure. Pasabot ka na burang kung sa suba pa or sa to, kanina lang kung sa hose pa, kusog kayo ang bulog ba? Sa tubig sa hose, ana ba? Para ka na mas masabtan bitaw ninyo. Ibutang nato ang atong mga kaugatan kanang hose. Kanang hose ba? Kanang agyanan sa tubig. Imagine ninyo kung kusog kayo ang pressure sa tubig kay high blood ka, taas. Di ba kasagara unsay ending, di ba mubuto? It's either mubuto, mulik ang imong tubo, ang gripo mismo or mismo ang imuha pong hose magleaking. Parehar gina siya nga konsepto sa inyong sa atong mga kalawasan. Pagtaas kayo ang atong high blood pressure, anytime nay mubuto sa atong mga kaugatan, simba ko. Mo na resulta sa heart attack, stroke, matingala na rin ka, nahiwi na imong bakbak katunga nimo, di na nimo makontrol, wa na. Nana din ni butong ugat sa imong ulo. Sa mga artista, o di ba? Kanong mo sa mga artista, nga mga niwang man tato sila. Sila Jobit. Aneurysm. Pag mubuto ng ugat, awa na, impas tang tanan. Munang ayaw yun mo kumpiyansaan ng taas ang inyong mga BP, mga nanay, mga bossing, mga sir. Talay na ba karon sa studies ra ba 35 years old pataas, daga na kay high blood. Kung taas imong high blood pressure, makaguba na sa imong mga kidney. Kimo na maka-kidney failure ka. Madami sa imong mga kaugatan nga gagmay nga ugat sama sa imong mga mata. Muna matingala ka, halap-halap na. Kanag yung aneurysm mo, so simba ko makulbaan yung gana eh. Wagi, matingala ka na lang. Monang mga madam, mga boss, ayaw kumpiyansa sa inyong taas nga high blood pressure. Ayaw mo pagsalig nga niwang mo ni permintiga sa mga niwang man ko. Baklay man ko. Pero matingala ka, ano taas man kong BP? Magpa-check up. Dipensay ang kaugalingon. Ayaw na mo dito ra mo manginom tambal pag grabe na. Morning natay Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus adunay ashitaba extract,
Mo ni siyang herb nga gikan sa Japan nga superfood. Aduna po ni siya guyabano extract og turmeric powder. Kanilang sa itong isgutan ang guyabano. Ang guyabano is a tropical fruit native sa South ug Central America. Ang guyabano, nana say anti-cancer properties. Ang guyabano maka-improve sa imong immune system. Ang guyabano anti-inflammatory. Og ang guyabano extract adunay antimicrobial properties. Pasabot mo away kini sa mga bakterya o mga viruses na nasa imong kalawasan. Mo na'y nakalami aning guyabano. Og siyempre ang ashitaba o i-google ninyo na ang ashitaba mga igala mo ni makatabang para mubaba ang inyong high blood pressure o mga kolesterol. Iyang tinaon paluagan niya ang mga kaugatan para tuloy-tuloy ang dagan sa imong mga dugo. Siya po'y muhinlo sa imong dugo nga pulos na kolesterol mo nang lapot na kay na mo nang galisod na hago na kay nimong kasing-kasing. Kaya kung makaistorya pala nimong kasing-kasing, moingon na siya nga, "Ma'am, I resign." Kapoy na kay sigbumba. Lapot kay kag dugo. Hangak. Mo nang pili nimo nga murag hanguson ka bisag wa kay gibuhat. Mo nang mag-Ashigo Plus mo. Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa inyong radio station nga gipaminawang karon. Kung asan mo nga radio station na minaw karon, available ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Testingin ka ninyo, ma'am. Tanan nagtesting wa nagmahay. Again, Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Brother Bernie, bitong-bitong ako dahil si Rosalie. May tungod kini sa usa ka lalaki nga itago nato sa pangalang si Kent. Nag-ilami sa usa ka lugar kay kalit siya ni Solod o kalit siya ni Dool kanamo sa akong amiga. Wala ko naminaw kay ang linya manggod ni Kent ato nga time, open-minded ka ba? Uy, nanasantani. Wala ko naminaw sila ra sa akong amiga. Apa, natingala ko sa ako man siya nag-follow up. Kay di ay ang number nga gihatag sa akong amiga kay sa ako Samo kay kabesh. Bato nang tingala ko nga, "Ma'am, kumusta man ma'am? Mosulod na ka ma'am?" Tingala po ko kung, usay mosulod. Di nangutan ako, usay mosulod. Purag lisod man kay nga ipasulod ko. Giingnan man kako nga, okay ra ma'am kung lisod kay ipasulod ma'am ato lang lawayan. Pasensya kayo, besh. Kaya nga yung number si Kent, so mo nang imong number akong gihatag. So mo nang kamo ang nag-text. Ikaw mong ginaminaw sa iyahang kuan o sa to iyahang mga negosyo. Oy, sa to, pila daw ang pairing, tag 2.5. Kulbaan ko na iyahang giingon ha, kay walay produkto. Naman ko'y produkto, mga sabon. Na, samo kay katanawas, ako na nung sa perminti ga text. Sige lang ko pasakay lang good kay in fairness ba ulit ako beto si Kent ay. Tapos gwapo. Taas og pamarog. Tapos basta taas og dako gid siya oy. Ikaw ba? Saan mo ganyan mong tumunggad? Basta taas siya og dako. Taas. Liog dakong mata. Ay, kapoy kay kabesh oy. Sige na lang, good. Uy, nara siya.
Speaking of the devil. Ay, sorry kayo. Na-late ko. Sorry. Sa tipangin mo? Si Rosalie. Okay. So, ikaw to akong ka-text. Ako imong ka-text. Kaya ako number ang gihatag sa akong amiga. Pero actually akong amiga mo'y borag mas interesado. Ay, sa bang kabis. So, kita bedo. Samo kay kabis ba? Rosalie. Salamat Dobby. Kanang Ken, sultihan ta ka sa tinood, Ken. Di na kanamo ka nang ipaasa pa. Pero, sorry gyud kaayo. Pero, dili gyud mi ganahan mo apilog mga hingana. Mo ba? Sorry. Di naman ko gusto nga paasahon pa minimog. Paasahon ka kanamo, God. Pasayloag yun mi. Tana di ka malain. Pero ay kabla ka, amiga gyapon ta. Sige. Okay ra. Basta kay amiga makatagyapon. Basta kay kung makadecide mo, apil biya mo i-text sa ako, ay na mo apil sa uban igna kung na mag-present ani sa inyo Sa ako ragyod mo Sige. Ay kabala ka, Kent. Basta, sorry, di mi mo apil. Ay, halaga, sidla kayong lawas. Oh, yeah, anak ko na yung my cutie, sweetie pie. Lingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going. Ay, halaga, sidla kayong lawas. Oh, yeah, anak ko na yung... Salamat kiguban ka sa ako karon. Okay, Raken. Actually, ganahan ba ako sa imo ay. Believe ko sa imo sa imong edad ka nang grabe kay ka nang maningkamot ba? Mao lagi. Namugoy mga pangandoy ba. Mo nang gingon nga reach for your dreams. Ano ba? Again pasaylo ako kung di ko gusto mo apilan ng imo ha. Kana usay mo ng negosyo nimo so di but dili man siya na para sa kuha ay. Ay kabala ka. Wala problema. Di na ka taga-pugson. Nalipay lang galing ko nga at least ga-reply gihapon ka sa kuha. Ngano gong dili? Ay kabala ka pa mag-uban ta din nato na istorya ng may ngana. Ang ato lang istoryahan ng kanang atong friendship ano ba? Sabay sa ako pang gingon, friends na galing ta. Mao lagi, mao galing akong gingon. Kabalo ka, di ko kabalo ba kung ambot. First time ito tangang nakita ta, kay feeling ako murag ka ng feeling ako ng burdugin kita nagkaila. Ayaw pa maguta nag-ila, God. Sa ko na imong giingon. Ambot lang lagi, basta pag piminong kita ni mo burgaan kaya kung loob sa mo ba? Basig, feeling bitan ako, basig soulmate ta ka ba? Tuo ka ng mga soulmate. Pag sure da ay. Feeling na ko ba daan na ta magkaila sa mga prior na to nga mga kinabuhi. Tapos nag-ila din ta. Pero gaan na kong loob sa imo agad. Ay lagkalay na. Fine. Ngano wala kay uyab, Rosalie? Oy, nganong diretso man ta sa nga mga topic. Wala lang. Kay basi unyang sikog uban-uban nimo ba? Tapos naday kay uyab, di ba? Lisod kayo basi unyang makulatahan ko. Wala ko'y uyab. Wa ko'y plano mang uyab po. Man-hater? Dili po. Maabot ramang yun na. Ambot, wala pa na sa akong mind. Pero nindot makauba nun. Feeling ka na ako barag. Feeling ako bitaw barag. Basig sa mga neagi na itong mga feeling ako barag best friend siguro tabay.
Kabalo ka, in fairness, dili po sa pag-atik. Ako po, sa diyan na ilata ka, murag nigaan po ng akong paminaw. Bara po, tinood ka, the feeling is mutual. Bara po ka ng dugay na gito ta ka ila. Nawa. Inabito ta ka. Kay murag gaan gid akong paminaw ba? Ay, tama. Bantog raga na akong paminaw. Wa man di ko nakabrief. Uy, samo kay ka. Ay, bantog ra po day gaan akong paminaw. Wa di ko kabra. Joke yan, okay. So, pwede ba nga kuhanta ka ng himonta ka nga best friend? Hi? Himonta ka nga best friend ba? Beshi, best friend nga. Close friend. Wamo ko kuwan ba? Wa na ko igsoon. Wamo ko igsoon kaya di only ramang ko. Wasa ko'y barkada po. Tapos every time nga magstorya ta kanang mga ngani kay lami akong paminaw. So pwede ba nga himonta kang best friend? Sige, okay lang. Sure ba? Lagi, sige. Wa mga kay best friend. Wala ko'y best friend. Mga besties na pero wala ko'y. Sige. Ikaw na akong best friend. Rosalie, grabe naman yun nakatamis na yung panag-uban ba ni Kent ba? Grabe na yun ba? Ay ko yung nagdi-yun gihapon mo uya pag sure mo oy. Sa tinod anay lang, promise, dili magimi uyab ni Kent. Close lang yun me. Wow! Pero kung mag-uban mo, marag yun uyab, everyday magsig-uban. Tapos balita pa na ako ha, nga ganahan kay ang sa Jomo, ganahan kay mong mama sa iya ha. Bet sa sa Jomo, yes, lahi rag yun. Suya kay kadiya, wala man. Ako ba ano mag-deny-deny pa man mo sa inyong relasyon? Wala lagi relasyon. Miski galing ako naglibog sag ko. Tinuod ka. Dikit na kay mi, close kay mi, murag yun mi uyab. Pero ambot ba? Friends lang yun mi. Wag yun lain. 2, 3, go. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Ay, kamo duwa dia. Halin na mo dre, panlihapon na mo. Oy, manihapon na daw ta. Halin na diri. Ganina rin yung kadi mo tingog sa ako, Kent ha? Ay. Sige na, kao na mo dre. Tagon saman mo, murag wa mamoy tinggan na diha. Asas, nag-away na po siguro mo no. Wala man ay. Sige na dong. Alin, kao na mo dre. Kabalag yung ko ninyong duha, kailan nagyog ko ninyong duha. Basta galing wa mo'y tingog ay, nag-away yun siguro mo. Ambot ani ni Kent ma. Ganina ni sa di mo tingog. Alang, nay, ganina nay, naguban-uban na sa atong iyang mga amigo nga, itong mga classmate niya, mga bugi-bugi, mga lalaki. Tapos siya, giagbay-agbayan siya, giganahan po siya. Usay agbay, anak ramang gudto, tabangan lang ko niya sa akong bag. Sus! Agbay-agbay, tapos magsandig-sandig po siya dito sa
Sa bukton niya to yung classmate. Gunahan pulisya. Ay, sas. Away na siya mo. Ano naman, Ken? Nagsilos ka, Ken? Wala na yoy. Ay, sas. Kaya lang ka mundo ba? Anong magsilos-silos man ka, Ken? Uyab na mo niya akong anak di ay? Sabi ko bag amigo ra mo. Bitaw. Ngano to magsilos-selos man ka, Kent? Ngano? Uyab ba dahil? Di ba di man ta uyab? Oh, sa bagay. Tinood po nun na. Ay, sige, Nay. Mulakaw lang ko, Nay. Oh, asa man ka padulong? Wa pa kay kakakaon nagluto biyag yun ko. Ha? Ay, Nay. Ay, una lang ko, Nay. Nawala na ko gana, Nay. Oy, Kent! Kent! Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay Kent! Kent, ganun ni hawak ka sa balay kagabi eh. Nagluto ba si mama? Tanawa unsay ending, gipakaon na niya si Iro. Wala lang. Nawala na ko gana. Nga, Day. Tadi ka ga-reply sa ako ah. Ngano good ka? Hantod ba karon suko gihapon ka? Sorry na. Sige na, nakumudol ato akong mga classmate na ko nga mga lalaki. Sabay-sabay lang ga mi. Sus. Ganahan siya rin na siya. Gitar-gitar lang dito. Kanta-kanta rin siya. Paduit-duit pa sila. So nagselos yun ka. Musilos man ko. Di man ko uyab. Maugaling. Pahinga na anak ka. Tapos magsilos-selos ka pero di man di. Mabitaw naglibog ko sa imo ha. Ngano magsuko-suko ka. So okay ra day. So ako okay ra po ko nga. Makipag-agbay-agbay ko doon sa bang mga babae ha. Okay ra na si mo ha. Ha? Oh. Ngano ikaw tong nayaging si Mana, di ba nasuko sa ka? Nga nag-abay mi ito akong classmate, nag-notes lang galing mi. Suko mo po galing ka. Waday ka nagsilos, silos po ka. So nagselos ka. So mo ginay tinood. Sulti na lang yun ko sa tinood. Nagselos ka no? Oh, nagsilos. O, naging akong pangutanang. Anong magselos man tanga di mang tauyab? Oh, di tauyab. Sige na, lakaw na ko eh. Oy, kachot lang ba? Lakaw na ko. Dabi, dunga tama ni Odto. Ayaw na. Uban ra sa imong classmate dito. Kamuray paniod to. Jealous of the one who caught your eye. One of my darker days. When you look at him, where was I? Should have been in his place. Here I am, all alone, imagining. Ma, pwede ba ko makipagstorya ni mo, ma? Kadyo lang dahil kay nag-ML pa ko dahil. Ma, Ayun lang. Kasamok ba ni mo dahil? Nagdula pa galing ko sa online kasi kung nimugsamok-samok ko. ma, nako'y pangutana, ma. Siya naman po na. About na po na kang Kent. Una, ma, imuhan ning Shopee, ma, nga niabot ka ganinang buntag. Ay, naabot na di ay. Ako na dahil. Gibayran ni mo dahil.
Oo, magibayaran ako, ma. Saan ning order ni mo mga pasiksi-siksi man ni ma? Pinapuok-puok man kayo nga mga shorts, ma. Kinsa day ka, ma, magpasiksi, ma. Dili manggod kay na mga natay pasumba diya ba matag hapon na gusto ko mo-appeal sumba. Lain man kay magpantalon mo nagpalikong mubo kay nga shorts para pagtuwad-tuwad nako makita yung igot-igot ba. Taganan sa kung magtuwad-tuwad kay naspari dito sa unahan. Makaluod ni mo, ma, oy. Ay, binoon lang. Pangkuan man na mga pang-exercise ba? Kasiksi ba kay ani, ma? Di siya day gusto ni mo magsumba ko magkuan, mag-usa day ko mag-long dress day ko. Na day magsumba day nga naka-long sleeve, ana day mong gusto. Ha? Usa day ko naka-duster, gusto ka magsumba ko naka-duster. Ana maginang zumba, mga puok-puok, mga mubo kayong shorts, ana man na. So, masilos mo ka. Ayaw pagbuod na ko day kay mo, ning kalipay na ko day. Ang ako lang day nga baskog ko ba. Maka-appeal ko sa Zumba, tapos maintain din ko Asigo Plus herbal capsule. O, di wala. O, di nimubo akong blood pressure o akong high blood. In fairness, anang Asigo Plus herbal capsule. Nindot kay day. Grabe ka nindot. Naligsigo ko day. Nibaba yun akong blood pressure day. Takarong tanawa, nibasko na ko tanawa. Oh, bebe, ang binakong mubo nga sure kaya akong testingan, be. Ma, okay raman ko aning shorts, ma. Pero anong gipakapinan man ni mog tibak nga panty, ma? Ay, na-appeal di ay. Nakita din niyo. Gitistingan lang ako day kung di bagilok sa lubot. Ay, ni mo, ma, eh. Sige na. Di lang ko da eh. Kalipay man ako na. Ay, kabala ka din na lagi na ako napulihan ng papa mo. Ma, kaning kang Kent, ma ba? Oh. Ano wala na to yan si Kent dire? Ay, ambot, ma, eh. Gaselos-selos. Gasilos-silos. Uyab day mo. Mao galing, selos-selos po dili man mi uyab. Uy, pwede ba day na yung anak? Saltihan na ko kasino day. Ikaw day. O sa manggi imong gibati anak ni Ken? Ma, ambot, ma, pero wag gyud ko kabantay, ma. Nga na-inlove na day ko ani ni Kent. Ambot lang lagyan ning best friend. Daga na kayo nagsulti nga, lupig pa na mo uyab. Dikit kay mi, mag-uban pa mi. Gani siya, pwede na matulog diri sa bahay. Diri sa bahay, di sa kaon di migsi, parahang. Maoy, pwede ba sa ko kabalo makuon sa ang pagbati ni Kent kanako? Wa man po siya manguyab kanako. Daga na lagi nag-ingon, nga mura na gidamig uyab. Emyo, murag uyab. Sa man mo na dahil. Listen mo siya kay ikaw po'y mag-una-una. Ipakita na lang po sa iya nga. Gugmaan ka. Kung panington siya, trapuhi siya sa imong panty. Si mama pod, oy, puros binuang. Ay, wala lang. Ang ako, manggod. Siguraduhan na inyong mga panag-uban liha. Kaya nag-away-away na mo, nagsilos-silos na mo. Pero wa mo kabalo kung unsa gyud ay inyong relasyon. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love was just a game that children play, and no more than a game, till I met you. Kent? Oh. Rosalie. Nalay ka dali na kung sa ka.
Wala. Gibisita ta ka. Oh, bisita mo ko nimo. Nani ba mangga? Gimingaw ko nimo. Oh. Gimingaw? Ay, kasamok pa nimo Kent, oy. Lisura kay nimo puyokon, oy. Mabot ta magyug simana. Grabe yun mong kalagot. Dinalay ko magdol-dol sa bang mga laki. Sige na. Bala pag watay, dili ta watay relasyon, bisag di ta uyab. Sige na, mulikay na ko niya, padi lang yun ka masuko. Gimingaw ko nimo. Inambito ta ka nga di ko ganahan mag-uban-ubang ka tong lakiya. Ganahan po gisi. Dito ka. Ganahan man ka ng mga varsity. Dito ka. Sige na lagi. Please be. Ay, nagkasuko. Kuha ka gimingaw na ako. Gimingaw biyak ko nimo ay. Gimingaw ko nimo eh. Hawi na kaya akong kamot. Utsa, gimingaw ka na ako tapos gihawoy imong kamot. Sa relasyon, ana. Wala. Kent. Samo kayo ka ba? Pila na ba ako kagabi sige gihilag? Kaya di na ko nimo gatag doon. I miss you. Siya di. Day, sulod sa. Kent, nakabrief ra ka. Ay, sorry. Nakalimot ko. Kadyo lang hubuon sa nako. Uy, masaya hubuan. Hubuon na ako akong brief. Asa man ako ni Iabay. Ibutang dia sa kumpanti. Burag di nagaling ni Mayo ni. Rosalie. Kent. Rosalie. Kent. Rosalie. Kent. Rosalie. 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 Kent. Grabe naman din ni kahiwi ang imong dati. Kailangan na gid ni Tol-Iron. Hiwi naman kayo. Kent. Rosalie. Kalangin paspasi. Rosalie. Kent. Huwag kang maniwala dyan, hindi ka na
Mubalik ra ang gugmang giahak drama edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang balatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Rodelisa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Ako mo testimony ko nga na ako'y sakit sa goiter, na paralyze ko, kaya giatake ko sa stroke, 2 years na kapin, tayo na apo ko UTI, kuyawan ko, UTI ba ni siya or kidney, kaya panghupong baya ko niya akong mga sakit. Dayon, nagpasalamat lang po ko sa kadaghan na pong sakit, kay na ay milagro gihatag ang Ginoo nga ginhimong instrumento ang Ashigo Capsule. Kay take sa Ashigo, akong panghupong, wala na po ka try og nang hupong tako, tapos ang akong goiter nilutaw siya nga toxic unta to siya, then nilutaw, then ang akong pagka-paralyze kanang murabit og manggahi na akong mga lawas sa kanang paralyze. Pero pasalamat ko sa Ginoo kay pag-take na ko sa Ashigo, hinay-hinay yung mga wala ang tanan. Gaan na akong gibati, dayon akong panit, dry kaayo, gibugis-bugis ko. Pag-take na ko sa Ashigo, dako kayo epekto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo, wala na po manghupong. Normal nang akong paginhawa sa akong goiter, dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na jud ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirmi. Dili ko kapuyon pag-take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months ka kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka stab imong nahurot? 4 stab na? Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa ako nakuan. Grabe effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit sama nako. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo Capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Ma'am, sa katong ano sa palihog? Rodelisa Pidisani, taga Tubod, Lanao del Norte. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika sa Oroqueta, CP Pharma, EJM Pharmacy, Farmacia Jessica. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundo
duga ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule. Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule. Magbiramax Capsule! Para dili piri, para dili pingis, magbiramax. Para makaduhaan, magbiramax. Aron na'y may tabo, magbiramax. Ang Biramax Capsule, di lang man actually yun pampagahi. Basik abi ninyo ba nga sa mga tambal man. Actually, kulba pa gini atong kwan. Kani atong Biramax Capsule. Ano man, di lang ni siya pampagahi. Usa lang ni side effects lang ni siya sa atong mga herbal nga ginasagol. Pero actually, organic o all natural gini atong sagol ani. Sama na lang aning Panax Ginseng. Ang Biramax Capsule nato og Biramax Adult Coffee na ay Panax Ginseng. Kabalo ba mo nga kanang Panax Ginseng, Asian Ginseng na siya nga popular nga medicinal herb nga dugay na taong gigamit sa Asia. Kaning Panax Ginseng mo niyang maghatag og kusog og dugang energy. Kung gikapoy ka, makahatag kinig kusog. Unsaon man ang gahi pero luya imong lawas way pulos. Labi na kung ga-exercise pag yung ka, gwapo kayo ng Biramax. Maka-improve ni siya sa imong physical performance, endurance, kana mas mulahutay ka ba? Di man ni pwede nga por tagahi, pwede nga punta mulahutay. Tino na po nang giingon nga tulog to nga. Tulog to nga, nakatulog pag-abot to nga. Ang Panax Ginseng pag yun, mga higala, kung mga suking tigpaminaw, maayo pag yun siya sa brain. Maayo ni siya sa memory. Sa panghuna-huna, sa focus. Kay maka-increase kini siya sa blood flow sa imong brain. Ug ang Panax Ginseng maka-reduce sa stress ug anxiety. Kay nani siya anti-stress ug anti-anxiety effects. Makatabang kini maka-reduce sa production sa stress hormone ug maka-improve sa imong mood. Kay sa tinodanay lang mo nang usahay, di na mo gahi si tiyoy, muragwa ka sa focus, perminti na lang way gana. Kay mao man na stress man ka, stress sa trabaho, stress sa opisina, stress sa negosyo. Ay! Morning nakalami mo nang ako, di gyud ako ni ikaulaw ang Biramax Adult Capsule o Biramax Adult Coffee. Number 1, di ka mabalaka kay all natural, all organic ang sagol ni ini. FDA approved kita. Kung inyong kag effectivity ay tanan yun nakatesting. Kuyaw ra ba ni kay kumutumar ka gabi mo function sa gabi sa kadlawon magbuntag ay kuyaw. Mahimuot yung ka, malingaw yung ka. Imong misis, magsigyog ngisi. Mo nang imong naandan nga pamahaw nga biplop, malutuan yung kag spam. Walay binuang. Mag-Biramax. Testingin ninyo. Biramax Adult Capsule o Biramax Adult Coffee. Available na siya sa inyong radio station nga gipaminawan karon. Paki-follow sa Facebook sa inyong mga radio station na inyong gipaminawan karon. And also, ayaw kalimti nga mo bisita sa inyong mga radio station para mangutana kung asa mapalit ang Biramax Capsule. Ha? Or pwede ko niyo i-PM sa Bitok-Bitok University. Ha? Ana tirada dia. Mag-Biramax! Biramax! Bira to the max! If you're not the one, then why does my soul feel glad today? If you're not the one, then why does my hand fit yours this way? If you are not mine, then why does... Kent. Oh. Unsa mo ka?
O sa niya ako nadunggan? Nga uyab na daw mo sa katong babae nga nasa registrar. Ha? Kinsa si Laling? Tinuod? Nga uyab mo? Wala pa mo ko niya gisugot. So sayop ang Marites, dili mo uyab pero nanguyab pa ka. Oo. Dili may uyab. Wala pa mo ko niya gisugot. Pero tinuod nga, nanguyab ko niya. So sa lugar ko diri Kent? Ha? Unsay ha? So unsa ko diri? Unsa day ko? Best friend. Ikaw akong best friend. So unsay diferensya sa best friend ug uyab ani Kent? Pwede di ay? Di ba dapat ang imong uyab mo po imong best friend? Lahi ang best friend. Ang best friend mas kuyaw. Mas nindot, mas close. Wala man po to. Sa bagay, wapang ko niya gisugot. Ako rang gitistingan ba? Kent, morning nakapait ba sa tong relasyon ba? Daga na kay tao maingon nga uyab ta. Ang atong gabuhaton mura na gitag uyab. Nabungkag na nimo ang akong tinapok. Naligwat na ang angay naligwat. Ang akong mamords. Imong gibuak og karon na anay pakay. Ta karon ingon nagkagkalit nga nakay gipanguyaban sa lugar ko diri. Tambal sa sakit sa puson, hey? Hey? Hey, Kent, hey? Dili ka na. Saan mo taon mo panguna-una, oy? Sa ako pang giingon lahi ang best friend. Mas close ang best friend. Wala ko nakita diferensya. Nakita na ko nga gihimon ako nimong tambal sa sakit sa puson. Hey? Imo lang kong gipaasa, Kent. Hey? Ako po nga tanga. Sige lang po ko uban-uban nimo. Bisag kabalo ko nga walay klaro ni nga relasyon. Hey? Ako po nga tanga. Kabalo ko nga murag pa-fall lang ka. Bisag ingnan ako sa ko mga friends nga undangon na ni pero wako na minaw. Hey? Buang manggug ko, buang ko. Sala na ako ni. Buang manggug ko eh. Hey? Ako ning sala, Kent. Ay kabala ka, Kent. Akong sala, akong dakong sala. Hey? Ayaw kabala ka, Kent. Ako na ang magpalayo. Ako na magpalayo ani nga relasyon. Kay ako maning sala. Ako ning binuhatan. Kay gago man ko. Bugo ko nga pagkababae. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may
kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Brother Bernie! Bitok! Ay nako, na-fall ko sa lalaking pa-fall. Nagdrama ko. Sa'yo Na ako nalay muhawa. O ang ending, wa na gyud siya nag-reply. kahit ano pa. Sige kog hilak ay. I'm always crying every night. Ginalay, ikaw pa rin. So unsa lugar dito among panag-uban, Brother Bernie? Wa gyud dito gugma. Hintay ako. Wa ko nakasabot sa among sitwasyon. Unsa dito? Akong sala, akong dakong sala. Umabot man ako'y nasa Ay, overtime naman ko eh. Rosalie! Ay, nako. Kamu mga babae ba? ka makita. Ay, lagi mo moabot lagi sa punto lagi nga. Kana bitong lamit na yung feeling kay murag na mug-uyab. Kana yung murag dagang gyud na nga pasoan ng murag. Ganahan na kay ka kay mura mug-uyab, kay sige mug-uban, pero ana ba? Pero kana lagi mga ana galing nga klase na sitwasyon. Ay nga naipaabot og dugay kayo. Iklaro ninyo reson unsa man gyud tanaan ni wa. Unsa man gyud ta klaruhay ba? Say man gud kay hadlok lang gyud ta usay mga confrontation gud hadlok sa tao ganang basi unyag nay kalit nga ngana tapos unyag di na mo anap ayaw mo kahadlok eh may nang mintras di, gamay pa ang samad inyo na mapugnan kay kumulawom na wala na ending nanay na itabo sa mong lugar ay lagi mo pagdala labi na kung madala mo siyang pagbati kay kamo nakagusto na sad mo pero kabalog yung ka nga wa mo gimilibel unsa man gyud niya so kung gusto ka mo continue ana di ayaw pag-expect ayaw pag-hurt diha kay kabalo namang kadaan ana ba may nang sugot pa lang unsa man gyud ni natay relasyon wala sa man ito tilaw-tilaw lang ni sa man saan ni sa best friend ra gyud sa naman lang magklaruhay usay lang kay hadlok lang gyud tag magklaruhay gyud ang komplikasyon din dito na dayon pag naanay mga di na maayo oy sa man ni di ta uyab mao na dayon sa mo nang mintras sa tanan mga nay karelasyon diha nga murag uyab kanang murag naa murag mag-un klaron mintras di pa kayo lawom ang samad klaruhan na daan kay basing magmata na lang kag morning ha dagan salamat sa iyong pamina overtime na ko ingat mo tanay I love you all bye at sabihin ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan.